O kantidad sa 3.9 bilyones pesos ang gibiling Danyos sa pagkasunog sa usa ka condominium sa barangay Kasambagan, Cebu City. Samtang mga tenants ug owner sa kasikbit nga condominium misaysay nga kada adlaw man nga mutingog ang fire alarm sa Tower 3 ug wa gani klarong pahibaw kung kinahanglan pa ba silang mo-evacuate. Samtang pipila sa mga unit owners na sagmuyo sa gihulagway nila nga hinay nga aksyon sa management. Ani ang report. Alas 11:50 Biyernes sa gabi, gideklarar sa BFP7 nga hingpit nang napaong ang sunog nga miulbo sa Tower 4 sa usa ka condominium sa barangay Kasambagan. Apan pagkasabado sa buntag, nabantayan nga may nagkayo na usab sa 6th ug 7th floor diin gikatahong nahimutang ang mga supply sa condominium sama sa mga pintal, karton ug uban pa. Dali ra hinuon kining napaong sa kabomberohan. Usa ka team sa investigators sa BFP7 ang misubay sa posibleng hinungdan sa sunog. Subay niini, gikordon gilayon ang ika-35 nga andanan pataas. Daghan kanang mga speculations nga mao na but ang final say ang ato ang mga sakop sa fire arson investigation team nga ila pang gipalawman ang paghimo sa investigation. Niadtong Sabado sa buntag usab, gitugutan sa management sa naasoy condominium ang mga tenants ug owner sa Tower 3 nga makasusi sa ilang tagsa-tagsa ka mga units. Human sa sunog niadtong Biyernes sa hapon, gipahiluna sa nagkadiyang mga hotel ang mga tenants ug owners sa mga units sa Tower 3. Apan pipila sa mga owners may padayag sa ilang kasagmuyo sa matud pa kahinay sa gihimong aksyon sa management. Wala nangusog og naglagot ang uban owners, wala jud mi accommodation. Nagyaw-yaw pa mi dinhi to fight nga amo ang right. Na-accommodate mi nila. Dugang niya, matag adlaw, magtingog ang fire alarm sa Tower 3, busa wa na gani sila magdahom nga may sunog di ay nga nahitabo sa Tower 4. Ang alarm diri everyday naga-alarm. So we didn't even know nga naisunog unless gitawagan mi sa amo ang parente sa gawas na nakita na sunog ang building. Mura na siya og kanang joke na lang siya. So we didn't even know there were people nga natulog nga ongoing na day ang sunog, patawag sa lobby kay ipa-off na mo ang alarm. That's a normal reoccurrence. Sa social media post sa Grand Residences Incorporated nga developer sa condo tower, ilang giklaro nga sa roof deck nagsugod ang sunog nga padayon pang gitukod ug walay okupante. Pasalig usab nila ang pakig-alayon sa BFP ug Cebu City LGU aron matino ang hinungdan sa sunog. Mapasalamaton usab sila sa tanang fire stations nga niabag aron mapaong ang kayo. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak.